man? Ano ba? Si April ba? Ano man? Ano siya pinagkuha ang kwarta na eh? Ambot lang. Naaba ni kwarta. Nano di ay? Masawa ang tapong usap? Nya, daghang ka nagtrato sa idang. Isa may mo pangasahod. Nga pala yung tapoy kwarta na eh. Isag 20 mil lang. Hmm? Maako si Idang. Nya, doon na kasi prinana. Ah, mutaan na lang ta. Siyaro. Sa kadugay niyang trabaho, wagi siya natigom. Oh, pangutan na niya si Ana. Ay, ikaw na lisul TV kay bae na ba ng tawhana ay mong sultian? May pagkakamaw na ba na? Yan lang. Ano eh? Nas man ikaw na lisul TV na ina mo ko kwarta. Na, gusto gyud ko mga asawa. Ano ko na eh? Ay, Nay! Ay, among ka! Ay, le! Tag-anak unsan eh! Tag-anak, ha? Asa to imo? Kabanog. Tabanog. Tabanog o ang imong tugot si mong tabanog. Inigwibis lang ha? Da. Dari mo ha? Ya. Oh. Ang imo, kasing mo to no? Kasing. Antay bitaw ka ha? Kanya giwa. May kamangayan ako, may kasing. Ito, di mo ko pakita. Pakita ko sa kasing ha? Sige. Uy, good. Okay. Uy mo na. Yay! Isa mo labis trabaho na ito. Ay, singot naman. Pag singot na ka trabaho na Hoy, eh. friend. Diyan ka di ay? Masayong kay kanigikan? Ha? Nagsusi ko sa kong sildo na eh. Kanya pa man kuno sa wibis mo abot. Hoy, 500 sorbet yung gihatag diri nako ha? Ay, kabala ka na eh. Dungan ganto na ko. Inigbayad silang kuwang. Tagaan. Hoy, siguro abay ana. Kay palit ko nag din na sa kusina ay. Buslot na sana, niagas na. Ay, lagi eh. Ay. Apoy. Ay. Friend. Soon na to. Nay problema yung igsuon. Nay problema. Mga asawa na ko na sa gusap. Nginanglan sa kwarta. Naa ka din ha, ala. Kahini. Suming, magminyo ka usap. Kusip una kami ko eh. Maminyo na gani ko no. Nanala, pwede ka magminyo. Pero ay sa pagdali-dali eh. Tanawas ako. Kumahimutan ako diha. Ano ba, biya ka nga, dunay mga bata, way mo atiman. Ngayon tag-atiman ka. Ano lang ko pagminyo na eh. Pwede mo mapari ka. Ayan, magkapapari. Kung ako pa'y ikaw, di na lang ka magbinyo, do. Atiman na lang ng imong duha ka buok anak. Pangitag trabaho aron ka makabuhi nila. Kaya sa dili ra ba madugay? Mangiskoyla na na imong mga anak. Punin ko amot, uy. Pito. Mas maayo man ang dula ko yung asawa, aron dunay mo atiman nila. Kana bang matawag nga inahan? Sobya mo! Ay, may lalagig makapili kang ikaduhang asawa nimo do. Nga maayo kayo. Dili ka magbasol sa kaulian. Tinuod ba naming? Uy, Nabay, ina-ina nga, di mayo mo das yung mga humagbos. Nakasiguro lagi ko, nga kanang bayhana, may nasa akong mga anak. yan nakasiguro ka ng idang?
Nga mayo na. Nga sa kong nadunggan, maldita maguna. Tinuod biya naming. Madita ko nun as idang. Wa gani ko nun na silingan sa ilaha. Suboy silingan. Kadaghag silingan na ng idang sa ila. Tihan talaga, Ming. Wadyo ko siguro atong idang, Ming. Basin ka. Kanagnaog ni Munos, purbida. Basin na dalang ka itong paikid-ikid ba? Kasi ugdo ba kayo itong sangpot ba? Ikaw na ba pitir ba kiata ni Musan Ugbuan? Uy, babae. Sus, ginuo ko. Kaduhara ko ni mo ay. Napay make-up nga perting buga Ang pulbos nang inobra. Ang abil good baga kay tungod lipstick. Naway ko kay kada. Mura bagway lang uyab nimo kada spoldo. May hinapay ato ay gahiwi lang. Yan na pa'y dila, giguroy. Siguro ay. Siguro. Gapilit lang ang dila atong sulti. Mayos. Nagisugot na ko siya. Uy, priya-buyag. Natay abogado nga nanguyab na ako sa. Sige pagipadag suwat. Abogado, dili abogado. Sakto na. Ay, ano ba? Ay, diling. Kanasad si Poldo ba? Si pamisita ni mo, si kumuyo na, day. Kaya ano? Sige sa na pangulihan ng tawhana, eh. Uy, ikaw po ba? May buhato ni mo, no? Kanang imong planuhan, sa buta daan ang imong duha kabuk mga anak. Kung muuyon ba sila nga mga sawa ka ug usap? Di ba? Uyo na. Ikaw ba? Ayun, dito. Asam tali? Dito lang sa pakakan kay huwag makasalip po gusto gangangin. Adi man po di masugot si Lula to kay init man kayo. Ay, ato lang ta silang Noy Valentin. O sige. Dali ra go dong. Naas ni April ni mo diha dong. Pero natog man. Ganina ra na siya natog dong. Ningawa manggod. Unsa man sila di kinawaan? Nabayra na kang brade. Ay, huwag itong nanaan. Uy, ano ito na? Ano ang panungutan na kabayan, Brady? Ako wala pong kanyang tagi. Wala mo sige ito nalako, di. Wa. Wa day gyud dagay ka very. Eh, wa lagi. Pero ay nga na lagi na ko nanaanan. Bayan anak, wala, giwa na nagos kong nauna. Si Andrea manggod gusto pabayran niya ang utang. Ay, nasa na nang. Hindi mo sa kumudawat na kung gikan ninyo. Di man sugot si Andrea. Ay, naman ay bahato na eh. Ing na nga si Andrea na nga ako tong gihatag niya silbing palipay. Sa iya bang palipay kog dako kay naluwas siya sa pagkadisgasya niya. Ing na siya ang pagsulti.
Day, kadiyot. Kadiyot. Nagdali ko, kamuha pa ko nilong agaw. Kadiyot lang. May tubig. Kadiyot lang. Unsa man? Dito des nanay mo sa ilang Efren. Bitugaan sa nagtungtong Efren nga, wa pa kong kabayad. Da, sagdi Ay, na. mo explicar sa ko, day. Explicar sa ko. Ang among sabot ni Efren, nga magkita mis baskitan. Nga adto na ko siya tagay dito sa 2,000. Sagdi na na. Dili na importante. Patiwasa sa ko, patiwasa sa ko. Nung sabi noon nga, waman mo tunga sa mong sabot nga atos baskitan, waman siya mo adtog yun. Dili na importante, oy. Ah, Kami na may bayad ato. Dili guys, bailan ko ito. Ako ito yung bailan na eh. Aron yun ma, klaro ni no? Ikaw na lang ihatag sa bayan. Nagaan ng kontaw pa. Nagaan ng kontaw pa sa tumay. Ikaw na ihatag ng tumay, ha? Ha? Hain naman tong atong bisita. Lakaw mo to. Apas mo itong Andrea. Nakadungog manggug ko nga ang inyong gisgutan ang bayrana ni Efren. Oo. Kaya ako mag-istoryahan nga dito kay ila Efren. Pero mubayad ta to siya. Pero wa man siya tungar ito sa baskitan. Bayan niya. Nganong di malang siya mudritsog ingon nga wa sa ikabayad. Ayaw pag inana mo ni ka, oy. Gipobrihan kang brade. Kay ngano, dato day sila. Wa man gali sila kapaayo ana ilang bumbong sa ilang balay. Lugda mo ni ka, oy. Tako lang bakba mo. Maglagot ng gutaan na niya nga bugiro. Magpatuga. Kawawan si Andrea. Astata. Dili mahitabong dili na sila makabayad mo ni ka. Ayutaan na sila sa bintong. Unya, wa man na ginakabayad. Si Efren man sa, kawa man siya mutungan dito sa baskitan. Pasagdi na sila, oy. Hoy, akong bata, ako dito baligya, kalima na pila. Hangyo na ko itong 10,000, na ko itugot. 10,000 na lang. oy. Pero, Nga naman, wala ka mga nagmayo, nga. kuan, day ka mo, balik lang ko, ugma din eh, ha? Ayun ang kabala ka na, baka kami na yung bayad na ni nanay, may tatay na ako. Ay, ako lang lagi. Balik lagi ko din eh, ugma. Ayun na lang, oy. Ayaw sa lakaw, good. Ayaw paglakaw. Musuti sa ta. Oh. Ay, nanay mo. Ay, Nang! Di ka? Adong. Yapas day kastubot. Oo, Nang. Kay, ako lagi siyang tabangag pasaan sa sagob, pero di man mo sugot. Naanad naman na siya kay gaan raman. Ah. Nang! Kumaalang ko sa hapon mo balik diri. Ngano man? Ay, nagsabot tungkol ni si Andrea. Nga, aron gyud ko makabayad ni Efren, ako nang ihatag niya ang 2,000 ug siya na lang mohatag ini nga to ni Efren. Aw, di ay. Wala ba minisugod ra di ha? Ikay mo bayad ha? Nagsabot na ba ni nanay ug ni tatay ana, kami rin mo bayad. Ay, dili oy. Ako gani mo pasalig. Di na ko napakyason. Kamo ba? Ayaw ko mo pagpataka og tagad-tagad og nga tao, wa mo kaila ato niya. Di mo pa talaga istorya laing tao kay mo kaila ato. Wa mo kay bawa ato. Ngayon, Dela, nangita mo dito siya ng kulifren. Ito, importante man Basta. Ayaw lang gyud mo pig-istorya di mo kaila ha. Kay na, lain to siya. Ngayon dito siya la. Dito sa ingon nato. Unsa mo dito siya la? Ungo to siya. Ingon awang mo, sige pagmata siya, dili lagi. Nanana, ano pagdagag sukit-sukit. Basta nga ako'y kasulti ninyo. Nakaganita mangita na mo. Nya, di ninyo kaila ayaw dool. Tawag gagid o sa mi.
Ha? Nakasabot mo? Timanin na ninyo ha? Kay, na, kamo lang. Oy, Roque! Ang kanding ibalhin na na. Oy, kay init na kayo. Sa mangka. Umani mo tanawa. Balhin na na. Uy, atong babayan na nit no. Ungo, bagad to. Pero di mo to siya ungo. Ungo si Lola, ungo to. Pag ungo pa to, wa man lagi tapaka. Kunya yung tingog, mura lagi di ungo. Aba, tingol ito si Yanik. Aba, parehara mo nag-aba to gungo. Dili na lang ang sulon si Brady na yoy. Kita na lang siya mo bayad ni Efren. May ikog mo sa kanila. Ano mo gud imong tatay magpatuo man tayong Brady. Pasabto na lang nato si tatay na yoy. Bisag naapay kabayad si Brady, di na lang daw to siya sulon. Kita na lang jud mo bayad ba? Da, wa gyud say kabayad si Brady. Ug may kabayad pa si Brady, mubayad siyang Efren. Nagkita man sila. Mao lagi nay. Di na nato hasulon si Brady ba? Yan ni anam sa si tatay nga na siya ikabayad sa 2,000. Kita na lang siya mo bayad ni Efren na oy. Sige lang, day. Ako yung tatay nimo, kabayad rami anang 2,000. Kay naama may gamay tinipigan. Ah, dong. Inyo nang bayad dia, no? Nabo dia puyo. Oh, nga naman. Na si Efren. Si Efren mo kong tuyo. Lanik, mura diyan. Hanggaw itong mga butaan. Hanggaw. Hoy, noon sa man mo? Oo nga. Hoy, gawas na oy. Tago-tago man ka. Oo, tiya. Unsa may ato? Si Efren nante akong tuyo, day. Nama siya, day? Di aman. Natug, pukaw lang namo. Toy, pukawas angkol mo. Dali. Ano mo ni mga bataan, hadlok ni nako. Ungo kuno ko. Pasensya na kanay ha. Karon pa man gani sila makakita nimo. Hadlukan man tingali na yung tsura na ko. Kaya sa Efren. May maglabayo ko ba? Oh, Brad! May kayo natutulad na dayo kada? Oo. Kaya sa at naroy. Ikaw ba? Diyan. Oh, ano man? Nanong imo magituganas ng Monica? Nga wa pa ko kabayad sa 2,000. Ay, usaon. Nangutan naman. Kasoy. Wa na to ni mo tug-anis matuod. Kay tinuod, mukuha pag kwartas bangkos tatay.
Withdraw pa siya kwarta dito. Dako kay nagdeposito akong amahas bangko. Eh mo nung isultihan nga ako kapayad nimo. Imo tatong giingnan, nagkabayad na ko. Huwag kay utog da. Sorry na lang, uy. Huwag mo ko kay baogon. Unang katugan na ko ng Monica. Pita ni mo, eh. Nauwawa na inon ko. Ikaw ba? Huwag ka ba may baw? Nga pangasaw unon tunako ang ilang anak. Huwag ka kibaw na. Adi ay. Wa man ko kibaw nga pangasaunon dito nimo. Oh, di ba may trato? Pero klaro na kayo, kasugtunon na siya nako. Mahimo di ina di ay nga. Usa may mo? Usa? Mahimo din na yung pangasaunon na nimo. Ayaw pa nimo, di pa nimo trato. Oh, anong dili man? Ang ginikanan ni Andrea. Okay naman kayo nako. Sa ito ba, wala, preparado na tanan. Klaro na kayo na. Sige lang, Brad. Ako lang itong bakwion. Yang nun ako nga nibayad na ka na ko. Mo, ano yung mayo? Sultihe ka na. Ing nagyod na, nakabayad na ko nimo. Sabi ko, ay, kawawan mo ko nimo. Sultihe ha? Mahalon na ba niya ako sagpa? O, lagi-lagi. Ako yung nun. Akong bakwion. Pero bayaran gid ba ako, ha? Ayaw lagi! Kung mayroon ng 2,000, balik-balik ka na. Kana na lang. 2,000 na lang. Chicken feed na. Kay, siguro agil ba yan, ha? Kay, kinanglan o kinang nanay kwarta. Ayaw lagi! Sama! Ikaw ba? Diskumpiyado mo kay ka? May magbayaran ko na ugma! Oh, sus. Pero ay lang day ugma. Sa akuan lang. Bayaran ko na sa katapusas buwan. Di mo himo sa sabado lang. Dugaya sa lang tapos buwan mo, eh. Total, 5 pa man kadlaw gikan karon ba nang mabot sa sabado. Sabado lang. Sige. Sabado. Basta, maulay lang sa tatay sa'yo sa Bernis. Saan no? Withdraw mo nga sa tatay. Saan mo ni mo na? Uy, masasana ko. Pag tuwi agi ito, yung isulti nila ko ka na. Hindi na nga nagkabayad na ko ni mo. Wala problema ko ina. Wawa kay ko na. Wawa na ko. Uy, kaso na ni Monica ni Berto. Kay okay naman na sila. Wawa na ni. Siyan piya to. Basta siguro ha? Sabado ha? O lagi, sabado. $2,000 na ha? Ingon si tatay nimo, inigbayad nimo ana, pangayo og pasalamat. Dako kay tag-utang kabubuton niya. Ang paghatod niya nimo sa ospital, labaw pa na sa kwarta. Oo. Noon jud bitaw nay. Unya, siguro ka nga nakatultol ka sa ila. Katultul siguro ko nay oy. Mungutan na lang ko. Hala, sige, pangutana lang. Ang ilang balay dool man sa eskwelahan. Sige nay, aris ako. Ay, pagdugay day ha. Oo nay. Di ba itong malain si Brady kung mahibaw nga atong gibayaran? Bayad na ba kung saya? Di lagi mo sugot si Andrea nga dugayon pagbayad. Kay gamiton niya ko nung April.
Ako ba mo ni Kano? Nakasabot ko ni Brady nga mga sawa gid siya sa atong anak. Bahala, kinsa iyang gusto. Iyam ng katungod. Kinsa iyang pamanhon. Mao lagi. Pero kini sang babayhan ha. Muli kay sang Brady. Mao na diha. Unsaon ta man og way gusto imong anak? Ato lang tambagan si Andrea, ha? Parison mo sana sila. Uy, Berto, ay jo paghilabot kay si Andrea ray magbuot. Manghilabot ng ka. Yutaan mas Brady. Doon na pa'y kahumayan sa ubos. Doon na pa'y kalubihan. Buhi na kay anak ni mo, anak. Hilom diha. Iilis lang nimo si Andrea ng kubras. Padulong ko sa inyo, ikaw mo doyo. Di alam sa kwarta. Sino siya? Ang kadali pa ni mo nalimot, ikatubot yung gisumil. Ito yung gibayad sa ospital. Wala na gyapon ta mga sinabot day. Ningon ko nimo nga ako daw gihatag nimo. Ano nang namuno na oy. Wala day. Lima. Di oy. Gibayran ako ni Brady. Ano ko bayri? Gibayran na di ka? Kanis aman. Kagahapon. Dito gisus bay. May bayad gud siya. Pag dinarong diha, uy. Niya naman ng kwarta, gibadaan ni tatay. Ay man na lagi ko bayri lagi. Eh nalago na ano. Natin ta sinyo na. Ako lang istorya na ni tatay nimo. Wala nagtiaw. Wala lagi. Hindi ko makomedya doon sa mga gwapang parehan nimo. Ay naunsa. Basta ha. Wala lagi yung sa mga. Ya. Ano sa amo mo magpakasal? Kakasal. Likin sa ba? Yan pa niya ay magpaguan-guan pag siya. Puro gue kalibutan. Di ba? Silong diha, uy. Mura pagidaman. Ay noon. Ang ngayon man sa diba? Tulungan na na, uy. Siglis ko na lang, Brady. Wapas ta ko nimo. Brad. Okay na ha? Okay ka ba? Okay na kayo. Wala problema. Okay na. Sapo tatang. Inuwagay mo na siyang gibayaran? Oh, oy. Ano kung wagod? 2,000 lang, di ko bayad. Mana? Ako kay reglos tanan. Mana? Bisag bayaran pa na ko ni usab. Pwede. Nandiyan naman yung kwarta ng ipada sa kong tatay. Diha na lang ini mo. Ayaw. Usab ko. Uy. Ulit na. Una. Imo na. Pakit man eh. Para 2,000? Brad. Pwede ba? Sibat na lang. Kulin na sa inyo. Ako lang bahala ng diyan. Sibat na. Oo. Ay, mato di ko sa poblasyon eh. Sibat to. Yan ang poblasyon, no? Din. Oo. Asan ka? Yan ang daan tayo ng poblasyon. Anong musunod ba ganito? Abe, sa kita na dire. Ano na ko sukat eh. Dili pwede.
Unsa man taon na si Doming eh. Perti man pagkabuanga ng edad. Mga sawa gid siya? Ay, mga sawa lagi cute. Iya pa kung sugoon pagsulting Efren nga manginanglan sa kwarta. Ah, sus, mga sawa gid siya nakaspakon? Kaspahon lagi ko no. Pero baho pa jud ilok. Ah, bahala siya. Iya man ang gusto. Oo. Pero sila si Niknik ug si Matoy. Murag di man gyud gusto minyo usab ilang amahan. Mo ipusa do ha. Labi na gyud na si Niknik. Bisag unsaog pasabot. Di gyud mo sugot. Nek! Matoy! Saman lo. Rekam mo dali. Dali mo duha eh. Gisultihan mo nga si